sa kaap. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tagum, Davao del Norte. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Edward. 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 Ma. Hey, unsa man? Musimba ka. Domingo man ron. Musimba ko ma. Ay, sige na. Bangon na. Taganday na nimba. Dari lang ko skilid ay. Miss, tabada ha? Okay. Kalamihan niya smile. Kunya na lang kong pauli. Muis na ko kay gutom naman. Uy, kanang naglingkod sa unahan. Kadto mo ng babae dito simbahan? Akong doolon eh. Hi. Oh. Di ba ikaw itong dito sa simbahan kanina, no? Oh. Ako bitaw to. Ikaw man sa to nitapat na ako, no? Oh, ako to. Kitsa di mong giwat eh. Imong uyab, ha? Ha? Dili, uy. Naguwat ko sa kuig agaw kay Manuroy mi. Oh, mo ba? Pwede mo kigilailan ni mo? Ako di si Edward. Veb. Veb. Pwede ko mangayo sa imong Facebook? Veb? Sure. Ay, salamat kay gi-accept na ni Veb. Ako sing tawagan, bi. Nanawag man lagi ka. Gusto lang ko magpasalamat sa pag-accept nimo sa akong friend request. Usa na imong lingaw ron sa inyo, babe? Tanaw-tanaw og salita. Usahay, maminaw music. Kung imbitahon ka o panuroy, okay ra nimo? Depende kung kasalikan bang akong kuyugan. Kuan, kung ako yung magbitar nimo, musugot ka? Kung magkasuod na tagmaayo, okay ra nga manuroy ta. O sabay gusto nimo nga ato isuroy? Baldi o planggana? Pagkaldero ba ka? Ikaw ha? Sipat sa gada? Mao di ay nga wala kay susuro sa mua ha. Kanahan day kay kalingawan ya. Sige ito'y pag-aaral ng imong kabisihan. Kuan, Viv. Tanawa ko tabi. Diara. Tanawa bay. Uy. Wapap lagi ni. Ano saban? Nguyad ba ka niya? Wap pa ba yun? Isang taong kayo. Sabi nung ginagayan mo. Ay pati-pati niya. Paguyab yun na. Abin ako, di ka makipanuroy na ako, Viv. Nisalig manggug ko nimo, Edward. Maong nakikita ko nimo. Salamat itaon kay kasaligan yun yung naong nako. Kagara, baya. Unya, asa man ta paingon ini? Kuan, lingkod-lingkod lang ta din eh. Istorya ta. Unsa may istoryahan? Misag unsa lang gud. Pwede sad ang imong love life ang atong istoryahan. Ayaw lang nang akong love life, uy. Kay masakitan ko. Nga naman, gibuwagan kasi mong uyab. Wa man. Nga nganong masakitan man ka? Kay wa man ko'y uyab. Ha? Garaagin ni mo eh.
Kanay mong kagwapa, wa kay uyab, posible. Wa lagi. Kay mauwaw man sila manguyab na ako kay gwapa ra magugkuno kaayo ko. Kalingaw yan ni may kauban eh. Musamot mo tagka-in love ni mo. Oh. Usbara ko tong gisulti ni mo, Edward. Murag wa kay ko kaklaro da. Unsa to? Ingon ko, musamot ko ka-in love ni mo kay sipat kay ka. Sakto gid ako nadungog. Unsa man to? Panguyab na to? Oo, akong klaro na. I love you, babe. Murag seryoso na nida? Ang tinuod ganahan kay ko ni mo, babe. Sukad atong una na tong panagkita. May chance ka ako ni mo? Babe? Bitaw, Edward. Nganong mamakakman ko nga ganahan man sad ko nimo. Nga sa ato pa, kita na? Ha? Oh, Edward. Uyab na ta. Salamat, babe. Congrats, do. Kaya nagka-uyab naman mo ni Viv. Salamat, do. Ay pa ka, do. Nakaki-uyab. Kwentaw ni ine, pag ginailad. Paningkamot, oy, kay anugon kay di na musanay mong kagwapo. Viv, nanawag mali ka. May tuyo ka na ako? Edward, magalagyo na kita ini. Ha? Nga naman. Patuon man ko sa kong ate dito sa Panabo, good. Kay siya mo'y mupatiwas ako pa eskwela. Sa ato pa rin magkalagyo ideta ni. Maugi na mahita po, Edward. Pero, sige lang. Magkontakay lang gihapon ta, ha? Ay, dili ka mangita og lain dito, Viv? Dili na mahita po, Edward. Kay love ta kaayo ka. Basta ba ya, Viv, ha? Ay, gipangita og lain, ha? O, Edward. Ako na ipasalik ni mo. Sam ni. Gisin na sa ni Viv ang akong mga message, oh. Sam siya, eh. Kung ako sang tawagan, di mo tubag. Ay, uy, salamat kay ni-reply na. Sorry, Edward. Makig-break up ko nimo kay gusto ko nga mo focus akong pag-eskwela. Usa ni chat ni Viv na ko. Nakigbuwag siya na ako. Salamat kayo mo naging gitubag, Viv. O, sa tayo mong message na ako. O, sa'yo makigbuwag ka na ako. Sorry, Edward. Kinahanglan ko makigbuwag di mo kay gusto ko nga mag-focus akong pag-eskwela. Mahimor magid nga dili ta magbuwag, good. Basta kay mo na akong desisyon. Makigbuwag ko nimo. Viv, kining... Hello? Viv! Iyan mang gipawang... Ako siyang tawagan ng balik. The number you have dialed is either Di mo siya makontak. or out of coverage area. Please try your call later. Uy, mau ba do? Buwag si Viv ni mo. Bay. Sabay nungdan. Gusto ko na siya nga mufocus sa iyang pag-eskwela, bay. Kuy, wante mahimo na do. Ay, kalimtan to si Viv, eh. Kita laglain. Oh, usa? Edward. Oh. Ay, kita-kita ta. Nakoy, balita niyo ba? O, sa man na, do? Nakoy, amiga nga nakailan ni Viv. Naabdi lang uyab si Viv. Oh, usa? Mao day kaya kang gibuwagan. Kaya nakita din siya og lain to sa Panabo. Baka kung ka, Viv. Kaya ingon ka pa nga gusto ka mufocus sa iyong pag-eskwela. Pero imo rin kong giilisan. Baka kung ka. Nya, mustan mo ka? Ay, di pa kayo okay, bay? Ay, move on na eh. Pasi gul-guol ya. Kaya alkansi ka. Sige kaguol. Sabto si Viv. Malipayon ka ba siyang uyab? Maulagi, bay? Ay, kon. Kuyog din niya ta, ha? Asam ta? Naku, ipinailan mo nga akong amiga.
Edward, mali akong amiga nga akong giingon mo, si Marie. Di Marie, si Edward. Hi. Oh, hi. Kagwapo Uy. ni. Saan ka? Duwat ako lang kabuti, Marie. Hello? Nagkagusto ka na ako? Oh, Marie. Ganahan kay ko nimo. May paglaom ka ko nimo. Naa kaayo? Ang buti mo ipasabot nga kita na. Lord. Kaya ang tinuod. Ganahan sab kaayo ko nimo. Salamat, Marie. Marie, I love you. I love you too, Edward. Bawa man sa akong kinabuhi si Viv, pero gihatag sab sa Ginoo nako si Marie. Kanimo, Viv, kung namati ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Di nilang tutok ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Ari.